Saya nga sa akong 3.6 ganina ay wala gid ako ano. Karon na sang 2 PM, 5 PM unsa kay maayo ani ron, no? Kay unsay missing digit niya sa basta ra ba magawas ang kana bitaw missing bitaw nga digit bitaw magsunod-sunod ra ba na siyang gawas. Dali lang guys ha. Kaya ako gining tanawon gid ako ning maayo. Four five one nine seven four. Uy, delikado naman dito itong number ganina oh. Katong nag plus 1 minus 1 bitaw ganina delikado mo dito karon day. Okay, check na ako day. Live chat. Four five one five nine nine itong last name.
974 dito kalahapon. Saya nga ginanang 974. Ay, kuwara pa tagyapon ako ng number by pero wala lang gina ko siya na share baka na busy mangutagod. Sus daw kung ginanang ng 974 ba. Naagi na diri sa akong listahan guys. Sayang kayo din. 397 ang guide. Sayang nga gid. Wala gina ko siya na share by. Daw kung maski pick magud ako tong 347 nga numero. Kaya nga eh. Sige na. 45197 kini 15. Naman ko gihulatan ba? Na ako gihulatan man gud nga kuan bay kini nga pairing ba. Basin man gud mo gawas gud siya so na ako nakita nga pairing ba nga nice kaayo. Kini comment down daw yung nindot nga ipares guys. Nga na ako nakita. Na ako nakita nga pairing ba nga nice kaayo. Check daw ninyo og makuha pag kini guys. So, unsay combination ani kay nice kay ni ba. Tanaw na ako kini. Kini okay nice mangud kini yung nakita gud. Na ako nakita ba nga 28 nga pairing guys. Kini hot gini hot gini siya diri sa ako agad. So unsa may maayo nga ipares ko ani no? Kuan daw kini comment down daw sa inyong ipares ba unsa kay tan-awon ako diri og tan-awon ako og nindot magud ang 28 gid kay waiting pero katabi tong ganina bitaw nga pairing guys katabi tong 341 katong guide ba 341 nga guide kini siya kuan ni siya kining bantayonon lang kina siya bantayonon gina siya guys kay anytime gina siya pwede mo drop ba guide ni siya ha katong yang combination ani naa diri sa katong ganina na ako nga post katong slide so check na ako ron na kay ako nakita mo gud nga kaning 28 manggod ganina ra gini siya gid nga pwede gid gabaras-baras gid siya ba niya makita gid ako siya nga pwede gid siya possible gid siya magawas 451976 no 451974 451
Kaya ang background ay. Sa wala duroy ka. Dali lang gigayahan, dali lang gigayo. Hapit na kumahuman. Nala ko gipangita ang combination ba kay kuan. Eh katulad sa viewers nato ba? Kuan guys kining kana bitaw karon palihog daw ko kuan kining um, comment down daw guys, i-share, paki-share daw ko sa video din kaning i-type inyong kuan guys kay mga atag tag Gcash karon. Type inyong kuan bi palihog daw ko bi type inyong kuan kining yung Gcash ba mamili ko 5 winners nga ma-pick na to. Pero dapat guys na-share ninyo ang video ha. Tanaw na ako kung na-share ninyo ako sa inyong wall din. Ako'y panghatag nga tag 100 nga Gcash guys, 5 ni kabuok. Na mo nag-sponsor ba? Okay, go. Katong walay mga kanda kaning 100 lang kay kuan man ni kaning 5 man kabuok. Okay?
lubaton man ako sa cellphone day. Asang manok eh. Be, sampuli be. Kuan guys kining sa ni kining i-drop inyong GCash guys ha. Okay. Mga tagta man na lang ba, man na lang itaya ba. I-comment down daw be. Sampula na to. Kuan kining tagwa 100 lang ha kay kuan man ni siya guys kining babinas mo guni. Man na lang ba itaya. Kinsa kayo una nga mo comment? Sige daw. Pagay na detect gid sa music gid ang akong ano akong live. Kuan ba kaning paliw ko sa kana katong i-share din kuan kining drop inyong GCash guys kay dugay na ko ani nga na ay price ang atong magatag og GCash ba no ay katong mag-share sa kuan katong nilig share guys drop inyong GCash kay may na lang ba na ay pang taya bitaw nato yeah, atag din tag number dayon nga nice pod kay pare sa kaning 28 ron. Well, actually karon ga pangita pa ko kay napamangoy nako nakit-an ako pa siyang gi-double check pa.
Okay na guys. Aniset na nako kay dili day maka-message day itong kuan send na. So kuan na siya kining anyone na. So pwede na siya. Na nagingon man sir dili ko ka chat kay dili makaka-live. Dili ko ka chat kay kuan naka kuan daw kanang community kuan lang kining members lang. So pwede na maka-chat guys ako nang gikuan. Sensya kayo kay na nausab din ako ang kan. Members only mode is off. Oh, sorry gid kay ganina kay nakakuan dito. Naka na dito siya moderation. Set a time limit. So, okay, Ferdinand, Sir Love, pa-share and like na. Sa kato mga nag-share guys, paliw ko, kuan be, drop sa inyong Gcash be, kay man na lang ba, itaya na tong 100, no? I-share din, like, i-comment dayon inyong Gcash guys ha, kay atong i-release. Lobat, ra ba din kanya ang cellphone na mas. Comment Gcash. 5 winners lang sa taron ha, kay pwede nyo i-comment inyong Gcash day. Comment daw guys. Bege tagaan na to 100 be kay dugay na kay ko kasi ingon ani ba niya. Ay kay Ma'am Charoy Kagins, Roby Destora, kay Ma'am Sir Ferdinand Mosa, Ma'am Jo. Kana na lang gid kay dire da i-comment da dire guys. So, kuan man siya na daw naka-public siya pero makasecure ba muna na inyong number kay kuan man kining butangan di man ninyo na i-share bisag kuan. So wala man gud tay lain nga ways good nga kuan. So i-comment daw kay atong listingan nato.
Dili lagi na ako makita ang kuan. Ano ba, Gcash ba nga number daw? Ano ba na? Ana, o mas-send mo lagi ang number, si number lagi. $774 ang min. Ang result sa Mindanao ba kay 774. 222 sa Vis. So, triple ang Visayas, no? Agoy, kalubaton na ba? Ano ni comment? 285 daw. So, okay ba pud ang 285, no? Nice pud. Kaya tanaw na ako mugod 28 nindot kay ang 28 bay. Bay katong isa itong walay pang taya dia i-comment inyong Gcash kay atong ludan og Gcash guys. Dili ka comment. Sir Ferdinand Hermoselia, di asa may dili lagi na ako makita ang cellphone number. Dani comment daw sir. Asa na nag-comment daw sir? And kuan guys kining mm, kuan dili lang ako ma-view. Ano man eh? Hmm, dili na ako ma-view eh. Dili na ako siya ma-view. Ano man eh? Murag naka-block ang kuan ay. Ano? Dili man ma-view.
Wala man, dili man ako ma-view ang katong cellphone number nimo sir, wala man kay wait ha. Tama na sa settings bud. Hindi din ako siya ma-view. Feel okay naman, naka on man tanan akong kuan. Kana akong i-comment o naka-comment ko lagi ko og kanang kuan, cellphone number lagi na ako diha. Man ya. Dili lagi. Wait sa guys ha. Ba, di daw ka join. Lagi dili siya mabasa ngano man. Ako naman yung giset, git na set naman ko ni siya. Sige daw. Dili na siya ma-comment diri sa YT. Na magikas ang nakakuan ko. Makuan man gud, makita ba? Dili gid ay. Amo ba? Dili gid ay. Dili day siya ma Dili na siya pwede mabasa no. Murag na siya sa kuan na siya sa guidelines sa YT. No? Sama to niya. Tanggala daw ang zero. Example. Ana di ay. So dili gid niya basahon ba no. Nice nga number daw para mo daog. Kadali lang kay guys ang atong bahin sa GCash kay dili day niya basahon diri sa comment ba no. Karon pasad ko kay namo kas agon nakuan ko naka-comment magugugod ng tanaw kog live ba. So wala ko ako sa YouTube ba to na ako nakitaan or sa basta kay naka-comment ko sa akong GCash number. And then karon pasad ko ani.
Di man good ma-view. Shoutout kay Ma'am Jennifer Shaton. Kini natin sa akong GC. Dili man gud makita guys, wala GCash number ba. Oh. Hmm? Wala, dili na ako siya makita ba. Katong akong gi-post makita na ako siya. Pero ang katong kuan dili na ko siya makita no. Murag dili siya against siya sa kuan, dili siya. Ang dili na siya makita. Kaya nagtanaw ko sa akong live ba, dili siya makita ay. Wala siya, murag dili siya against siya sa kuan sa message sa kuan sa YT ba no sa kanato ni dito na lang sa tong profile siguro no. Pero dili mo ko ganahan kun magkuan sa akong Facebook ba kay gusto ko dali magud sa YT. Dili na ako ma-view mama, dili na ako ma-view. Dali na kay guys ha. Ano man ni? Hindi man siya ma-view. Wait ha. Hindi mo ka siya ma-view di. Ano man niya? Hi, excuse me. Wala jud ay. Dili jud siya ma-view. Ano ka ba no? Ano pag ilagay ko ay? Ano ka? Hindi mo kita sanay ani no. Wait ha. Dili day siya mugawas. Wala jud ay. Wala siya ni gawas ba. Okay, check na natin yung speakers. Dili gid ay. Dili gid siya pwede no. Ano ka ano ba sa number? Dili siya pwede no. Naade siya community guidelines guys. So nani na atong buhaton ani oh kining dito na lang gid sa atong kuan. Dito na lang gid sa atong sa sa Facebook na lang ba ni? Sige, padayon na lang tani sa kuan. Ate, abi na ko makahatag tanong. Hindi na siya pwede.
Alam ko kay kasa nakita ato nakita TikTok man siguro to ako nakita siguro dili man di siguro to YT. Wait lang sa So kini guys kining 28 ba? Mm, aman tong nagtan-aw diri ba kay i-PM na lang ko sa Messenger may kaya atong ipasa. Wait nara. Naay nagkatag og GCash guys si Sir Mike Loren. Murag mao gid ni. Kini siya guys oh. Tanawa guys una siya now. Ala ko nga PM na lang ko guys, abtik kay naka PM mo. Kini si Sir Mike ba? Abtik kay nakatago sa yung GCash besenda na today. Kay di man kita ka send gid sa ko ano. Di man gid dili man gid. Di man gid ako ma kuan guys. Di man gid ako ma-view sa kuan sa wait So, mag-send ta og 100, no? So, kamo may sighatag sa kong balato sa una. Sige ka, karon na po. So, ano 100 naman. So, mo ni yung number guys, okay niyo. Kana, mo ni yung number no. Senda na to di. Kini siguro to kay sir. Kana, be. Oh, sir ko ana ra imong 100 oh. Ako nang gisend sir ha. Unsa man ni si Sir Mike. Si Sir Mike Loren. Tama gid ang gi-send nga number diya kay nara guys. Sa PM na lang gyud. Kaya sa man gyud, wala man gyud ko ano. Manta ka YT. Okay. Ano ko natagaan isa. Kini si Ma'am Ruby. Napagin si Ma'am Ruby kaduwa nga nag-PM guys oh. Ano raw ko. Nangatag siya GCash number and then kinigikan man ni nag-view git sa ko nag-view mo gini sa YT no. Nakabalo man. So sige. Okay. Haraw, nakasend na tag 100 Another na po na siya guys atong followers. Ato na lang isipalipay na lang po, no? Mm. Si Ma'am Ruby Rosos, okay? And then goy kaluoy sa akong bot guys 1% na lang yun. Wait ha. Dali na kayo sa paabot pasad ko. Kaya naman mo nag-PM good message request daw dagan kaning
Hanggang kali diri. Nara, napagid guys oh. Ay nag-PM sa ako guys mo na ako na on Gcash oh. Kini nag-view gini. Si Ma'am Inan. Okay, nakita na ko ni siya sa message request. So, wala tayo katulo guys. No? Ahak na 1% na lang gid ang cellphone. Mga ni sila guys, mga nara. Congrats ma'am. Inaot nga managi. Managi ang atong kuan karon. Atong panghatag. Nara si sir. Muna siyang ikaupat guys. Guys oh. Si Sir Charito. Ito ni sindan kay. Gikan ni sila nag-view manggod. So isip pasalamat na natin ano. Sanara guys. Congrats sir. Uy, dagan na gid napit. Naagi ka 5 nara. Kini kinag-comment ni Ma'am si Ma'am Jennifer. Iyang gi-comment guys oh. Now, nag-comment siya siyang Gcash pero dili man gud nato na ma-view sa live no. So ato nga nang i-send diri. So nag-send gid siya og ganang. Ano siya to ikalima guys no. 351 706. Ikoy, happy tagin malubat. So mo niya to ikalima guys. Tama no, ikalima man no. Four 706. Okay, nara guys oh. Ato ginang gisend kay congrats sa mga winners guys. Then 97. Ay, sorry. Sorry. Nasayop lang ko sa SS guys. Data. Dari sa transaction.
Nara. Nara di ay. Sa'yo. So, okay na sir. Nasend na ako. Nasayop lang ko is sa iya, no? Sir 981. Okay. So, congrats sa tanan guys nga na napilian na to sa katong pwede na siya makabet guys kung ano sa live ang kuan. Sa wala pa nakasubscribe guys, subscribe sa ton channel na. Namo na bitaw ko nang muwin bilaw ta, mudaog ta ay mga hatag gyud ta oy. Ana mo no. Share your blessings man no. So, ini guys 28 nga pairing bagyan diri ta sa kuan na. So na ako nakakita gakatitek nga 28 nga pairing guys. So naay kuan. Ang akong numero ani, naamang gud siya pair nga 29. So ang akong kombi ani guys isa ra gid kabuk 298. Target Rumble. No? Kato dayong 341 nga guide ug unsay makuha testing no? Target Rumble. Kini ra gid, nindot kay ni. Kay naay 29 nga pairing nakita na ko ni gagabi ang sa tabi. Na naagid siya mohang bungay 28 gid dapat lagi na siya 28 to. And then naapod siya 89. Naagid. Ito speakers be. Check na ito speakers daw. Nabay 29 no. Naagi 28 nga pairing day bay. Ato ka makita ang 29 ha. Tama. So, $298 ang defense niya ni guys is 238. So ilisan lang siya niyang 623 no. Ang yang defense ani ang 238. Kaya na ay 28 nga pairing guys. So testingan nato kasi dag mo hit karon. Kaya naa may 28 ang atong hulatan ani guys ang 28 og di siya mo gawas karong 5 PM. Try na to sa 9 PM. And then yung 341 nga guide pareha ato ra gyapon akong kuana akong best bet o itong akong best 3. So unsay ni sulod adto pasatanaw na ako at 340 ito kay na ay ang best ani para nako yun ang 340 nga combination ato. So ni slide ang 342 so basin ang 340 ang best gid ako. So kana lang guys ang i-share, hope to win. And salamat kayo guys sa atong views, sa mga nagtanaw guys sa atong live. Kana lang sa guys ha. And then and salamat kay guys. Kana ra atong share sa karon ha. Tanaw na to niya gabi ug mohit gyud atong numero or unya karong 5 PM draw. Salamat.